simrang hilin eh. Nagana sapaw-sapaw. Kasi may mga iso na pong... Tay, tagana na yung kwarta pila. Sila ma. Dan ni 1,000. Katagaan si Jack. Asa may ang 1,000 daan bago? Bago. Nanay, imong customer nanay. Tagaisa. Ako yun ako. Bisitas tatay, si Dang pagumangken nga tagalayang naso dia. Bita Siya lawan daw. ako ba nga na itim dahil kay ganahan ko. Sa. Kanang nai, ano na itim ba? Kako may nagunit sa itim. Katagan sa 1,000 bago. Ay, nasa palagang dibayad sa bungit. Salamat. Eh, Oh, kaya ang Nasama ni mga tao ng mga busy man eh. Dahil sa manigkuan. si Dodo ang si Big Cake may lamag amag kuan. Amog titulo. Ilag duta. Dota ko na indo. Juga-juga na mo itong bik-bik sa hay. Kagig kapudya na. Dako na na isang luti. Kanang predo. Na may nung nag Na may sukod na. kod. Na may planan. Amo na ijay na risto nga danto. May planan na. Wag kang inya. May gagawin. Dito na makalimtang. Di na makalimtang istorya tatay. Ayuban niya, ayuban. Tiguang magsuwat. Ganto ko na. Kabaha. Kaya kabaha. Ano to? Sunod-sunod magkabos ka ng kuwan. Double dose. Simot-simot na po sila aso. Kanang pagkasada na ng bukid. Minaw sa sistro yung tatay kagi. Kadili. Ilimtan. Tari pala sila. Gilaron ko nung gijang nanay, magsuwat ko ng papel nga. Si Ungay, si Mama. Tabaroy. Si Mama. De, tabaroy ka diyan. Sa Ungay kita. Kaya mga tayo dyan po yan. Dito ba Ay, ni? kanang mato sa mis umhunte. Dahil suwat ni papel. Nabilin mo ko ng ilang suwat. Singgitan ko sa nagtigawa. Sunod magkabos ni Guwang. Ay, suwat. Kabasa itong mga tiguang. Ingon lagi ko no, o gamay pa ka waka binuhatan binuang ini katiguang ni mo waka ikasulti. Tatay, dagan ni kagi. Oh, grabe na eh. Kana ko nung mamayli ko. Dito na kalimtang istorya tatay. Tatay Pedro Pod. Kaya ko kabukbuk ko nung tigong mo gusto tiguang. Aresto! Naabot ko skuratong na, nakaabot ko. Kabot ko skuratong, kung katupong bugjong. Talaga na si ang isa ng kage, pati ng asawa. Kino dito, di ko mga asawa yung damin. Ta, Agay na, iwanta ko. okay. Iwanta ko. Kino dito, hanggang panuwan na dyan na, last period ng paninguha, nakiglamano ka, makigbungag ko niya. Ang di mo, ang gidawat nga pakiyasan ba, ang ginawat niya nga, pangita pagi nga dito makita. Na makita ganito, sakitan ko. Kaya mo lang niya ako silang, Buwag ko na sila. di, uya, naningwa pa ko niya. Oh, di mo iya pa. Tipa. Nagpaalam ka. Kaya waman sugta. Wapa sugta. Agang panjo, sili nga dipahin. Hila ko na pagkiglaman ko. Kaya parang sugtun sa nanay. Kaya ko sugta. Hala. Hila ka. Kuya ko dire. Dagan to kabuhan, adto ka nga niya malulita. Iya mo tag ton. May magdi ko no. Nang tulay. Nahi ko gumari sa na. Aksila ko din kay Makaos man ni, makaos-kaos man gato nga magdi. Silulita makaos. Mani po lulita makaos, aga nga puhan si Tibonoy. Ngangay. Nakakita dia lulita nga Kabutan ko sa nanay. Ingon magang Tibonoy. Alston, daghan man kag nga uyab gan mo ngani. Kanang batang Iloy, pangasawan na kay imo na pangasaon, magkabadya jud ko kabaw. Motoklus Lain sugan. gani badya yung pangasaon, di kay pamadi na. Kadtong batang Iloy kay buutang jud to. Kani ngani dinhi, manilhig, magkaos, manghugas. Kani ba mga uyab nga ni? Purag naog luto. Palamaw-lamaw. Kadtong batang Iloy buutan to, pangasawa to. Mao yung pangasawa Bayan dayon. pangasawa kay, mo lagi ko ni to. Sakay magkakabos ungay. Sakay kabaw. Ito naghatid na dito. Naman ang asawa. Yun ang Loy. Niya ko Loy. Wasupo. Pilay kantidad ni imong daga. Kaya Palitan baran. na. Sa naman sa una. Ito kong kaungan. Di balik na niya anak yung kumanoy. Atong
Ate pa ugma dito ta. Barangay Ron. Di po ni pada. Ato na kunig kuman nagkasal. Yung ugangan ba? Mao nga bili po ko dani kay isang kabutan na dapin hanggang jud ko niya sawa. Sakto sa di ay. Sakto butan do. Nani sunod po ka. Sunod ka. Wa ko mo sunod delikado. Sakto gipili ni Tay Banoy di ay. Maad mo pili lagi. Pero agi mo sili-sili day na to. Wa man ko sanahon na. Wa mo effective, di effective imong sila-sila. Ayun. Di effective imong sila gibutan sa panjo. Kaya nga mo dyan siya. Sulte po na mo si Mati. Ba po rin Dahil lang mo. Dahil. Na? O dahil. Ba po rin nasuko nga ng kapido at pahingin ng banaga ng pido. Matawag sa kapitan. Injong yuta itag papel. Jo talaga mo tigiling mo na rin. Nagduta ra injo papel nila. Okay, ang alokos upa ko. Upa may Asas prido na po. big Ati babaw. mura man billing ako nas namatay nga si Big Big lagi magtrabaho daw ning tukan din haba. Halo ko mo pong pulap. Ngayong buntag sa Domingo, October 20. 8 months si Baby Precious. Sa imingan di ako dari, magluto ko og biko. Biko dayon. Tambahan nga naka 8 months si Baby nga na ako dari kay Domingo. Iskapo sa trabaho. Mo ni magluto ko og biko sa tak ang siundoy og hinalang, nakakadto hinalang kaldero, duha ka buok manok. Sabi nga napasirlin. Uy, nga naman! Mag-vlog man ko. Mag-reels pa di kurus na yung mukhaon di ang taon na. Nalagambi ko diya, katong naglati ko na magliro. Anang bukad. Gusto ka dukuan. Mora na tananay. Oo, tulo. Nagyan lang sa bring house. Sa karon kay na may latik. Kan karoy? Latik. Dukot. Dukot ba? Oh, ito na. Human nagpakas bata. Guwang nga. Ano ka na dito magluto tayo? Latik. Latik mo diha. Kamuti, kalimot mo niya. Akangkot no. Ing bitaw kanimo. Sugulan ko mo tigali kamong gera. Ano nga mo sa bus? Baka. Wa, Kapag kamu sa ago? na mo kamo tilang dia. Ugatun man nga. Di ron mal. Biko mo diha, ah. Saka ba? Saka dia nga biko. Di lagi mo angan. Nga na, ang duwan. Kuandron, 8 months ni Baby Precious. Pinatambahan lagi na ako. Biko, o naghinalang sila. Aglatik, kapit na postunon. Masig nahabas na tong. Wala sa na. Ilo na to tong piso na diya. Ano sa ilunod, kaya pa. Pagkabukaw itong gadaw. Ano pa? Halina. Sinikan na na. Nalapihan ko. Dekat. Pao lagi po na sa silig-silig ba? Kapit na pudog ko sa pilya. Guys, kapil yung larga na ni. Ito na, biko man ito. Pas ba bagay do. Pag naman nagdagahugay, hindi ka naman subra. Hindi nga, hindi ka taon. Kung may lagi imong 2 ka kilo na yan, magdaghan lagi to. Di ba tay? Kung may puntahan, ako ba niya palit? Oh, matutangas ka dito mas ka magkulog. Ano ko?
Pakas bigay niya. Kuntis na. Nak. Kata na. Katay. Yes. Aku itu budak atak bulang itu sudah ni. Ako. Anak, ang biko. Nagiandam gilain-lain kay bawa na mo asa na paras pare. Bitaw, napuno na masudlanan mo nang nadana. Ika Kaya magbasa mo tayo. it's man si Baby Precious. To ah, magtutikang kang. Precious! Uy, Lola. Tawag Lola. Happy 8 months, be. Hoy, hapa kayo tanaw? Sa langit? Be! Precious! Hindi sa gamay. Wah. Ay, happy, baby. Sus, baby ko, baby. Sus. Ano sa'yo, mga nga ni nanay? Ni Lola? Na ikaw na pipalit og cake na na. Ay, amay palit. Lola, ikaw na pipalit cake. Amay pa itong cake. Bahala kung may cake, nagbiko na ko. Pinidugdug. Suko ang langit na. Suko ang langit na. Nasuko lang yung langit. Matag tempo bitaw. Bauan. Ilunod na rin ah. Biglang yung miyay. Nga sobrang latik. Ano tayo luto? Kaban sa gikaagdukot. Muto eh. Sa color sa itong cake. Ubi kay wala lain. Ubi ko no. Aja takabay na. Tayo. Ano ka mo bibigyan mo buwag ako an. Sunod. Para. Dali pa karon di mag-isip pa. Dali. Precious. Di ba ko na Precious? Itmas. Yes. Precious. Pagda man nimo. Palagyo ba barod ba? Maklaro kay ida na kita rin ako. Hello, isyo to amapoy. Kurang na nga na pa, nga na. Precious. Yay! Asa gina. Hello. Hala. Basa. Doa. Nak, masarap dan nak. Hari lang betang. Dali, ate mo ching. Awa po diha tay. Awa mo yung iwantay. Anak. Tawa dali ako. Usa do hatulo. Kini mo di mo makuha kay mga wat. Usa. May video ka. 1, 2, 3. Picture na ni. 1, 2, 3. Isa ka picture ko sa Video ko na sa upaw sa isa. Precious. Precious, happy Itman! Kuya koy. Ano nun? Kuya koy agtil. Kuya koy na. Ba. Kuya koy. Isa pa kayo video ko ba pang reels? Para ba rin home niya? Dali na mo. Ben. Precious. Dali na mo. May, lay. Tasan ako. Bukad ako ba magdaslan ako. Daslan na naman dali na Aisa. Hamas Aisa lagi. Ay si ay. Banat day kay na last Christmas day matuan ang bikog sulod rin. Huh? Mo ni na hang kuno sige higop kurot. Ilang mo kugang. Na man do tingog. Sabra lagi kuno sila glaw oy. Enta? Enta sa mando? Sabra sila glaw oy manang karon namon ninior pangat sa manok. Kay pila ka adlaw sa kasimana sige raglaw oy kamunggay. Kulikoli kondol. Wala. Law ay kamong guys na sa pagbati. Sa luwate. Wala ibalik na dato kay dito na para og mga to. Wala naman lagi bugas. Wala bugas. Binaylo na. To bay kondol ilhan sa dibilin sa te kondol to alang tungtong sa balde.
Ay, sa mga grupo diha. Ano man? Kung hagagagutan nun. Paliugtog gini. Amin ang kaluhat Ginoo. Grasyahan ko na yung panabang. Hindi ko mamin ha. Ay, boom! Aw, wala.